Bueno, mga kasama mga higala, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga Lili. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay kalaan, ang atong magtatampo si Lili. Akong problema, bahin ni sa utang sa akong bana. Ug kun nganong na problema ko ani, ingon magud ini ang mga panghitabo. Hindi ako laruan na yung iiwan matapos ang kinin at pagsawaan. Bigo ang puso ko, sa'yo'y naghangal. O kay sakit naman, sinapit yaring pala. Dahil Lili. Ay, nang Wilma, ikaw magod din na. Dali, dayon din nang. Ayaw magkungkong da sa pultahanan. Kaya na imabdos. Dali, dayon. Kikisay mabdos, day. Ikaw? Ay, nang uy. Oh, kisa man di ay. Nga, kamura mang duha din ni si Makoy. Kisa man day laing nagpuyo nga mabdos. Among iring. Oh, abi na kung ikaw mo'y nagmabdos. Pastilan, wapagod ay ka mo mabdos, day. Ay, wa palagi nang uy. Ambot, nis makoy ay. Di man tingay ni mo ka maumuhimog bata. Ha? Pastilan, asa na si Makoy, day? Wa pa mauli nang uy. Nga na di ay nang. Unsa may tuyo ni mo niya? Ay, naalagi ko'y tuyo. Koan. Ay, unsa na itong oras sa mauli? Alas 5 iyang off. Nya maabot siya diris bay. Mga alas 6 na. Ay, mao ba? Sige, mabalik lang niya ako, day. Ingnalas Makoy nga dinhi ko, ha? Oo, sige nang. Sige, arin ako, day. Mabalik lang ko. Sige nang. Asa kay tuyo at nang Wilma? Wa man sa musulti sa iyang tuyo. Duda ko. Kwarta na say tuyo adto. Manghuwam na sa adto siyang manghud nga si Makoy. Ay, kawaet. Saan ang imong dong? Helmet ay para sa motor. Nagpalit kag motor? Hawain, ngutang ko motor kay lisod kay tawag ti service ay lisod kay sakay ni kuli daghan kay pasahero maginilugay porbida. Mao nang utang lang kog motor. Nya. Ang bayaran na sa di. Nangutang ka, o pagkita ka-impas na ng TV na to. Ay sos, gool mga anak hapit na bitaw na may impas. Siyam kabuwa na impas na. Halo, igilang, raman na imong siyam kabuwan, nakadugay pa yung taon anak ko eh. Ayaw lang ko kablima na day porbida. Ako ray blaha na. Saba ka diha, uy, naunsa man taong ko. Uy, umasa ka magunahuna, basi nagtukag kontraktor ka. Ay, magod anak gud. Anak bitaw ikay dili bitaw ikay mabayad taon na ako man. Na, samot ka din na paigwa atong budget para sa konsumo kung mauna. Ano, mag-uol mga gitar mang duha. Oh, lagi. Unya, dito magtigom di ay. Saan na ito pagkatigom taon nga daam tayo biradan? Mao gani, nagatay bayranan, kay kanang motor. Imo man ang giutang, naun sa bayran, gid na. Mauligi, bro. Asas taon na sa mga kablaka, anak. Ay, kablaka. Basta ako rin bahala, anak. Ha? Ako rin bahala pangitag budget nga mabayaran na itong mga utang. Ay. Ay, sa taon ka eh. Bugiro ba yan ni mo? Ay, kuan di ay. Dinito yung maguwang babae, si Manang Wilma. Mao ba? Awon saan ba si Tuyo? Wasad musulti, pero klaro kaayo nga, ang tuyo ato, manghuam na sa tunimog kwarta. Ay, nag-aaway sa tingalis manikadyo siguro. Yang ano mag-away man? Mao Mag-away, ga. manghuam na yung kwartag mag-away. Mao ganing mag-aaway kay way kwarta. Mao nga mo ari dayon ako pero pag upa man taon to na kung gihatagan og 500 tungod sa adlaw. Nanghuam ni mo itong isang adlaw ko eh. Oo, akong kay kuan man nagkita mi dito sa skina. Wala lagi ka musulti na, wala ka musulti lagi anak ko. So, Nanghuam sorry siya day, ni mo. kay nalimot ng taon ko, nalimot lang ko. Saba diha, uy, limot gyud. Lagi, nalimot lang Limot, o di lang juga musulti na ako. Ako makoy no, sultihan ta lang ka ha. Di man sa ingon nga maginaw, o ba? Wa man ko'y supak nga magpahuwam ka, kay imo man ang igsuon. Pero pirmi naman sad, good. Palabyo lang ang usa ka adlaw, duha ka adlaw, ikasunod manghuwam na sad. Wala ba siya ilis-ilis? Pamilyado yung taong kamakoy, uy, huna-huna apod ko, uy. Bisa pa patay anak, pero pinahalan magtigom ta, kasi makog masakit ka. Ako, asa man tagkwarta para ipatambal. Di na ba ka mo tumarog tambal sa hilanat, kay matukan ka sa tablitas. Saba diha, oy, kagamay ra ng tablitas, matukan ka. Di malay ka matukan lagi, ubuka ang naglitsyon manok, dagom kay ng hiwa, dagom kay kagkaon. Noon sa taon ko, manok man na, di pa natablita sa Oo na, lusot yung kabisag asa ka, ibutang, lusot gud ka. Kapoy, baya ni mo, lusot yung ka, permi. Ayo! Day! Oh, nanay. Day, Lili! Dibalik na. Alas Makoy, day! Wapalibak, lakaw ato ah. Recorded by X Thunder Gaming.
Oh, manang, niyam lagi ka. Oh, waday ka sulti sa mga asawa dong nga ni Aniko nga mo Aniko. Nagsultihan man, nalimot eh ko. Wa ka niya sulti sa kuntuyo ni mo? Wa man, unsa man. Aw, Wa may gisulti tawag ko sa tuyo ni mo nang. oo. Wa man ko musulti niya kay maikog manggugudong. Habidas ni man na, iko taon ko, unsa man ka. Ay, ibaw manggugado nga wa ko'y laing kadaganan. Oh, kung mag-away mo sa manoy kadyo no, mag-ari ka no. Oh, nahibaw lagi ka dong. Natural, maomang yun na imong irasong taon ng manghuwam kag kwarta. Mudayon kagingon, nag-away mis manoy kadyo ni mo dong. Wa sad sa muy kwarta sa di ay kay gaaway mo. Ambot sa daan ang manoy ni mo eh. Mangaway manugway kwarta. Sa ato ba man nga sige lang sa mong way kwarta? Ha? Oh, Nga naman. kay sige lang sa mong away. Sige mong way kwarta. Saon nga makilak magyong adlaw ug dili ko niya awayon. Sa ato ba dang sige na kag hilak ang adlaw di ay sige hilak. Ha? Nga naman dong. Kay sige mo na mong way kwarta, di ba? Og way kwarta, sige sa mong away, di ba? Ikaw na lang do'y sabot na mo dunggod. Ay, pilam sa imo mga maron ha? Ay, maulang kihapon. Pila lagi? Maulang 500 yapon. Oo, dong. Standard ang gini mo. Sige, sige. Sakto. Iap ko 500 oh. Ay, salamat dong. Pagkabuutan gud oy, pagkabuutan gud sa akong igsoon oy. Ay, kaduulan gud tao. Ay, madang sari. Imo pa gitang ulug-ulugan. Sige, sige. Pahuway ako. Pag-upakabot. Ay, sige dong. Salamat ha. Magawang nimo. Ito na, day. Pila man sa imong gihatag? Standard man na. Tanay ba oy? Mawag yapon 500. Ay, paita nang magawang nimo eh. Mura na mahino nag-estudyante kay permi ngay allowance. Antay sa day. Naon sa taon kalili. Ay, grasya man na taon. Basta mga ingana, mga hatag gali ka, daghan po grasya ng hatag Ginoo Ay, nimo. uy, kay bawo ko ana, di man na malalis. Kung manghatag ka, tagaan sa grasya nga moabot. Pero kung imo sang kwintahon murag mas dagan ang iyang pangayo kaysa grasya nga moabot nato. Sagdil na taon. Ay, no problem na. Ang importante magataba ka. Kana mo'y kwintahon nimo. Tumakoy. Di ginoon malalis ang pagkamahinatagon sa kumbana, pero ang mahitabo ko, wala hinuon may matigom kay magamit mang yun. Wanya to? Dahil eh! Lili! Asa may bayan na taon. Naog siya ko. Kanaog ko ni buglas nga. Saksakong akong karga sa motor. Bugatab yung taon na niya. Bugat ko sa sako. Dong, may ka. Uy, saan oy? Bugas? Gawa na palitan ka ko sa sako. Aron di ka magsigi taog. Kinilo ba? Tingin mo ka, ana. Nangutang isag ka. Uy, meron ko na. Mao ba? Kwartahan di ka. Ay, gamay. O sa kan gilipiyuhan na ito mong suot? Kato magkilid sa portahan. Nga naman, mga namang limpyo man. Magpalit agad ang refrigerator. Frigidaire? Frigidaire. Uy, nangutang sa kag-frigidaire. Pidasin mo nga, uy. O, abi na kong nangutang na sag ka. Gikasto na ako frigidaire na unsa man ka. Wa ko to utang nga taon. Di hindi kag kwarta oy, nga gipalit ang frigidaire o gasan ng bugas. Kada mo akong giutang. Bungot ito mo makuya ka. Ikaw ba, giingna na ka nga ayaw sa pangutang kay naapatay daghang utang nga wa pa maimpas. Naunsa gihagad mo taon ko ni. Kay nang amo ko nagpautang taon dito sa among trabahoan ba si Nang Pili o si TC ba na palinding mo na sila. So ako nang sa gisuklan taon kana pang bawo patag pagitag asa ta makautang. Na may biduol na to. Ay, ambot ng gini mo makoy. Ay, ko glabda, ay ko glabda ni ting bayad ana ha. Ay, ko glabda ana koy. Ay nga naman lang taon ka. Hindi ka makabayad ana, makunsa man ta. Guru to di. May tas buhi man taon ay makabayad gyud na. Kana mo ito man eh. Saba diha oy. Maugid ka. Buhi ang tao. Mangutang yun. Takay para natin mga butang na unsam na siya oy. Ay, saba diha oy. Kapoy ni mo. Oy, hala. Makoy dong. Manang ni mo ay. Manang Wilma. Dali nang. Hipusa na. Taguin na. Unsa man? Kana. Hipusa na. Ako ni tagwang. Kanang bugas kay basig makita na sa maguwang nimo, makaingon na nga daghan tag kwarta. Dali aba hipusa dayon, dali to so dali. Unsa? Hello, may buntag day Lili. Buntag diha nang Ay, buntag, hindi. Ay nadi ka man ni Gadyo.
Wala nga kita na ko, ha? Namo gusto yun ni Manang Wilma Manoy. Ya, nagsunod-sunod ng kanya sluyo. Abi na kong iyak ang anino. Pasensya na gid kaayo. Pasensya na bita, pasensya na gud day ha. Unsaon nga nasubrahan magud ni siya sa iyang pagkalagubgot. Kung wa pa ni siya madali dayon, awa na paig na unta ni siya. Ano mo, Wilma, oy? Imo mo lang tang pakuyogon aron pa imong dauton, imong pakauwawan. Musaw daw ka. Ay, baday, kay di tinuod. Kunyag tinood. Imo ba dihe solte? Uy, mas maayo man ang isolte kaysa libakon ka. Okay, kami mo libag nga ko. Ngay para man sa kuyog ug kusog man libag nga ko. Kahanggaw gini mo, oy. Ikaw mo'y hanggaw. Kalam! Oh, Pitig ka ron. Na. Ginoo ko. Ay, Away beka naman suway hinuon ni ito, sila. no, kay? Wala sa Suway. tingnan ni mga kwarta. Ila, Sabay yan, mo. Dong, akoy! Malaugan ni Dong! Oy! Suwaya, not. Oh. Recorded by X Thunder Gaming. Nakunsa ba mo naman na bida nag-away ni minom dito mo. Ay, unsaon ning kwanggol ning banana ko. Ay, kung nga likwang ha? Tingalit na. Ha, kakita ko na ganun ni puto magdagandagan. Sa magdagandagan. Ano kay Jo, maglupad-lupad tingali no, di magdagandagan. Magbuo tayo mo magdagandagan na ganun ni pot. Nagkapoy naman naglupad-lupad. Ay, Sa hilong, ha? padyot. Unsa mo, di kilong mangilong? Pagkachikon mo. Oy, ilong. Ikong kadluka niya. Sa hilong ka, ano ba? Oh, Kanot! Kanot! Hmm. Pagtawag kong pulis, Not, ing na nga na nag-away, Not! Tatanaw. Kanot! Kini siya. Oh, dali pagtawag kong pulis, kaya nag-away dire! Ay, pulis sa esquina, Not! Ato may tao ka! Nanay, Ay. yuli sa ilang Tanaw. pulis na skinay. Anak ka. Bida, anong uli man? Sapa niya. Libangag maayo. Bida, sana ni kalaki ha. Ay. Ayaw ko kadluka. Nga nung ikaw may mutawag, no, nga kamo na lang akong i-report na nag-away man musmanang. Buong mo sa ito, eh. Pwerte gid nilang away. Ug wa taga igkwarta sa kumbana, di maundag ilang away. Mauto na hilom, pagkahilom lang uli. Mora gyud tuyo nila, manghuwam og kwarta sa kumbana, mag-away-away pa gyud. Unya to nang labay ang mga adlaw ug buwan. Day, unsa na? Hambot unsa ni? Love letter tingali ni. Ha? Kana basa ha ako nga Letter? nagkiablihan. Siya ang padaan na taon. Kaulay basa. Ah. Oh, Si oo dia oy ngano man ka? Oh, dali ako di mo gipaninguti ha. Ang luspad ka man oy. Oh. Siga pag mong ilong. Mura kagikutasan ngano ka oy. day, abin ako, wala ni. Ay, wala ni. Uy, nga no, di kong sa day na. Bilagod pingon ni. Uy, sa ba di ba, uy? Oh, kinuo ko makoy. Demand letter manigi ka sa abogado. Sa kung sa maning itabua. Hala, makoy. Hala, Day, naunsa man ka, uy. kanto nang gilon akong kwartang 50 mil. Wala na mo balik ang kolektor. Sukad nga, gigasampan. Hindi, nagtuo kong wala na to taon. Kay waman balik kolektor din eh. Patay ka ani makoy, mapriso, maghakainit. Mabit. Lus pagod di mo. Nalipong ko. Ha? Nalipong ko. Awa na, day. Uy, uy, uy. Tumbako. Tinuko ko. Makoy, hala na tumbag yun. Makoy, makoy. Hala, tabang mo si Makoy. Tabang! Napildi gid akong bana, giatake man. Ug sa iyang pag-atake, diretsyo, matay gid diretsyo. Karon kuyawan ko kay basig ako na sa atakihon kay murag ako may nabinlan sa iyang mga utang. Di day maimpas ang utang kung mamatay na ang nangutang. Ikaduhang pangutana, ay, nahadlo ko kay basig ako na niya paninglan siya mga utang. Ako pabayron unsaon ko ni, unsaon man taon ni nako. Uy, unsa man ko mo ang pasultihon, Lily. Ate Pres. Okay, ang sender nato karon lawak. Si Inday Lili, Ate Pres. Lili. Kanis Lili, Ate Pres. Kuhan, kanang siya panganan eh. Simple naman ni iyahang Problema? problema. Kay dili man kaayo. Ang kaning utang, Ate Pres, mabayaran man yun. Bisag taon. Pero nakadiprensya iyang bana nga utang mo yung namatay. Luoy po doy. Nag-atake taon niyang bana. Nako, ang Nya- proses iyang utang. Oh, nakalitan ba? Nya, unsaon, iyang problema. Unsa man, Sa utangan niya, gayat. nakaluon siguro siya 50 mil, Ate Pres. Nya to, doon nga magbayari, bisag ang ay. Nagkali kay giutang, Ate Pres. Dungan makutang tanan noon. Mura mag Lain po ito yung loan. Mao ba? Lain to. Sa una pa to. Nagkasabaan mo kong kolektor ato. Wa na mo balik. Mao nang wa na siya paningli karon. Di man later may gipada Ate Pres. Ditso naman. Mao ni problema ron sa iyang asawa. Makabayad ba siya Ate Pres? Pero murag Pero, ang istoryahon ron Ate Pres no? kay,
Ada nga tayo maambana nga mo ng utang. Yung kasi may co-maker. Oh, nabi to. Mao na diha. Kisay kumikir ato imba na. Ang co-maker, mao may... Wala ba gibutang diri? Basit sa iya. Ang kuan. Sa iya to trabahoan ang kumikir ato. Tingali. Ako lang kumikiran. Oh, may labot. Ikaw li Kaya ba lang, may pa, Drew. Ako saling ako garantor, may naman utang. Ah, Ay, kani mo, Drew. Gawin na sa kang Lili. Oh, sabat. bago sa iya to ikatabag ni bang. Ang kani ang nahitabo sa iya ano kay murag dubli ang iyang kasakit na mga utang namatay pa ang iyang bana. Oh. Pagkansin ng kapatid. Ani na lang kanang mamlili kung ari ka rin sa Juan 20 versikulo 19 ngadto sa 23 dawatan ninyo ang Espiritu Santo sa dihang napagkita si Hesus sa mga tinun-an pagkahuman sa iyang pagkabanhaw gihatagan niya sila og kalinaw o gasa sa Espiritu Santo dili na sila mahadlok kay uban nila ang gahom sa langit. Ani na lang siya murag ug nakuan pa ni ug nakapi pa ni nagtawag 3-in-1, 6-in-1, 8 kaning ya all of the above. Ani na natong buhaton ma'am no. Unsa man ang iyang utang mo bayad jud si ani gulat unsa ning utang? Bayad bitaw, bayad bayad. kanya pagkahuman. Namon lang. Pagkahuman kaning Unya, di man siya utang. Iya ba nam tuniya sa Ba naman niya, namatay na kasi panilngon. Makabayad ba ang asawa? mo balik ka man tuminat sa hinggay ra ni ko. murag maingon ana, murag mingon ana. Ate. Makabayad ang asawa? Okay. Wingo na asawa ko kay bao ana, usa ni iyang utang. Mausapin sa ako ng giingon ipatawag tingali na sa barangay mas maayos aron ipatawag siya sa barangay aron unsay mga hunahuna sa sa lupon sa barangay captain sa iday apan pananglitan ug ari naka sa biblika lagi kay usas nakahasol ato bitong inigana siyang mamagpapa way kalinaw ato maglalis ato magbungno ato bangan Oh, yun. oh Di sila mag-away bang, di man taga kwarta. ang si nagkaputin sa kwarta kay ato mamamaray permi. Ah, mahutang ka ni bam? O, mga na diha, ano na lang, sa ako ng gingon, para mahayagan kita, ari ta diri dapit na sa mga pag-ampo, kanang gingon ba nga, kanang acts, katong sa pagwali ba sa pagmisa, adoration, contrition, thanksgiving, supplication. Kanang magpasalamat kita, dayong mga ipasaylo, dayong hangyo kita kung siya atong mahimo mahitungod labi ng aning mga problema nga ingon ani kay kanin nagdaman gud siya og utang so mahug na siya og ari na sa labi nag magkinihaay na mahug na siya og punto legal pero ani nakadirepod sa unsay nga nini narabay uban gulyat nga nasakit tong sa sigig stress siguro huna yatakin ari po punto medical pero ari ka dire sa punto biblical mao na ni dire kaya ari naman dire ang final ato idangop sa mapag-ampo basig mahayagan ka ma'am yang imong utang basig makaluyan ka nya kadto sang imong ginikanan dili na magsigilag away kay usa na ka nang magtuyok ka tong huna malibog kag samot Libo kay. pay utang pay nag-away pay akong boyfriend wa pagkita ana na lang kay pagkapaita ingon ani nga sige gaw yung tinitanan naman tayo na sa leko ang gulyan ang iyang magkinikanan nga maglalis gulat ba naman na sila tayo senior nga makubra Na bitaw. tawag daw sana ba ang buwan ron sa Oh. kuwan Ang buta ka og nabi taga diin ng padabam o taga Cebu City. Dili ako pasabot pa din sa syudad ang mga senior din dubli man nilang madawat siguro sa probinsya kay palitan dali sa Na uban 500 na bam. 1,000 na ron lan. Karon, dahil, O, tanan? to 1,000 ako limangon sa probinsya 1,000. Kadabuan. Oh, 1,000 na. Nakadawa sa City Uno man karo. May lahi pa ka natin. Bilay mo dawat dito. 2,000. 2,000 kada buwan? 3 months mo. Dili tingali ni makapir si kwan. Example. Dili tingali papel Pedro Gulat kapin kwan mo sa GSIS man eh. Ah, GSIS ka. Bro. Napag sa is. Yeah. Is nam sa kuy us. Wa may mga basta mga pensioner sa kwan, wag dili wa may apel atong kwan. Wala may apel pero kami namo ko is kita. Sa probinsya wa may apel sa mga pensyon sa senior. Hala, Oh. Uy, dito apel tanan. Cebu lagi, apel. Sa abogado Sa Cebu, apel. Dito sa amo wa, probinsya wa. Oh. Wala. Balik ta. Balik. Wala na maka-avail ang imo mga ginikanan, ma'am. Kanang imo magpapa sa senior. Kanang gitawag og social pension ba tawag ani? Dili kanang way is kanang senior ka magipay madawat. Na. Oh. Na. Kamang di kita lang panghuam sa inyo. Butanganin niya mamay. Natin, May anak inong kaliso. Karon mahunong na. Ma'am kay namatay naman yung bana.
Si Lily naman yung nabilin. Di na namuha-muham din ha. Pero ang problema yun ng Lily, makabayad ba taon siya? Yang katong Sa utang katong siya utang bana. nga. Oo, sa iyang bana. Wala- O sa wala man, Bob? problema. Panalitan niyang bana og naa ni pensyon gulat mo transfer man na dito sa asawa ay kamatay. Oh, lagi. Oh, matransfer ko na. Kung Pero naa. naka di pensyon nga, batanon pa mo niya asawa? sa Ka ba na? sa trabahoan ba? Ah, O sa okay. iyo din siya nagtrabaho. Kanang gingon survivor mana. No. Maman siguro. Survivor. Beneficiary ng ana dili kay ko. Oo, murag inana. Dili kay wala kay ko. Pero sa ko laging gingon, ada na tada ko diri sa gitawag kog punto biblikal. Biblikal. Dangop naman tas mga pag-ampo kay mo'y pagkaingnon nga og dili ko no madawat adto karon, dili na to madawat ugma, dili man na to sunod adlaw pero moabot ra dud na kay og sa panultiyon pa hindi natutulog ang Diyos. Kana! Di ba? Parang gindot Oo. kayo ni mga da. Ay lang pakipiniguan. Katong, di ay natug. Di barog. Okay. Hindi man to, hindi man. Sige, sige. Ako lang ba? Ano man. Ako lang ba na namay na ibas na ako sa Facebook gahapon. Na inilaban dito sa Tarong na bugal-bugal ba yan? Sa kailan nakankinsa ko. Na inilaban ako Di dito. sa magkapag-bash. Kana lagi mo, kana mo buwas na ating principal. Diing natin ka nga paupaw. Ha? Manuyo siya. Siya ba? Oh. Giba siya nga? Nga diing na lagi siya. Kung sa makaba mo, man ka paupaw. Diing natin ka Di pa. ay. Ano magbubuti? Dili ang ako nasukan gapon kay kipak. Matani. Dili kay galing ni pinto pugasi kay nga. Dili ang akong ang akong natandugan kay ninyo tabalus-lus gini mo. Kana. Pero ni-reply sa tatawag na joke-joke ra ya. Ha. Ah, dili to ko. Oh. Iya, ang iya tingali nakatawa siya ni mo mutong kuan sige na magkatawa ka kahanggaw di ba na ba inana expression Ah, lang. basin o gusto siya butubag o ginanggaw sa natin. Pero kaway dito ko akong boyfriend hapon. Oy. Nga naman. Tutok man. Ano ni ani bang kalutok mo dai na. Salamat ang pala ganito naman noon. Kula ko ang puzzle. Tihon. RMN